Si Jesus miingon, ayaw ninyo bulaga ang gihiusa sa Dios. Marcos Kapitulo 10 versikulo 9. Unsa man ang pinaka-importanteng parte sa kasal o kinahanglan yun kada adlaw hinumduman sa kinabuhing ninyo. Ang tubag mao gyud ang saad nga gihimo sa usag-usa sa babae ug sa lalaki atubangan sa Dios ug sa iyang mga katawan. Unsa man ang saad? Ang saad mao ang paghinigugmaay, pag-inunungay sa kalipay ug sa kasakit, sa kahamugaway ug sa kapit o sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod sa kamatayon. Mao gini ang saad nga gihimo atubangan sa Dios ug sa iyang mga katawhan nga maoy makapabalaan sa kaminyo.